Mga higala, kumusta ug maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Sa gihapon ni ining taknaa kami magahatag og mga pagpasalamat ug pagdaig diha kanimo. Salamat nga hangtod ni ining mga taknaa may kagawasan pa ang pagsulti ug pagsabod sa binhi sa kamatuoran dinhis kahanginan. Tuguti Ginoong Dios nga imong panalanginan kini nga programa. Panalanginan mo kini nga istasyon, panalanginan mo ang mga tawo nga nagapaminaw sa imong pulong. Nga kini unta o Dios nga programa mahimong kasangkapan sa pagpasabot sa mga binhi sa kamatuoran. Og ang mga nagapamati imong pagatandugon ang ilang mga hunahuna og kasing-kasing, din ang imong pulong nga ilang napamatian maghatag og kahayag sa ilang mga kalag, og sila imong pagakabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo aron usab sila unya mga luwas sa adlaw sa imong pagbalik. Among ikalipay og pasalamatan ang imong paghatag og pagtubag sa amo nga mga pag-ampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga pagadawaton tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga manluluwas. Amen. Well, mga higala, sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako uyamot sa inyong makanunayon nga pagsunod niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhis Pilipinas o ngadto na sa nagkalain-laing mga dapit o nasod sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa. Welcome og maayong hapon og maayong gabi kanatong tanan og ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Well, sa makausap pa higala sa gihapon ato ning samas na andan ato uning ibanan og pipila ka mga text message ang niya sa ato ang cellphone, no? Niya ang uban na lang ani atong gihimo, ato na lang ato na lang ning gipang-replyan ang uban tungod kay kuan naman gud laglom na kaayo ang mga layo na ba kaayo ba. Okay, ato ning basahon ni ang kuan pansadi pa ko akong pasalamatan kinsa to ganina nga ganina lang gyud, no? Karong hapon lang naghatag sa ako load nga 50 pesos. Wa man gyud nag-text unya, salamat kayo ha, pwede lang tingali nga imo ra kong tiksan aron nga mahibaw ko apan og di ka gyud mosulti basta nga ang Ginoo di man pod na mataguan, no? Salamat kayo. Well, ni atay basahon nga ko nagsagol-sagol na ning mga text. Okay, ato ni basahon. Sir, maayong hapon. Doon na ba yung mga pangutanan no? Kanana ang dili lang usa nato ni oil sa di patamo adtos unahan brother Mamer o kon Mamerto Cabrera palihog naminaw man gyud ka karon ang paluap nimo sa gipangutana nimo ang pangutana kagabi nga kuan brother Mamer gitubag imong gipaluapan og pangutana unya Biyernes naman ron. Ako kang hangyoon lang sa Domingo sa gabi nato tubagon kay dili man ni madala og kausara o kaduha. So atong himuon aron na straight kay ugma god sa gabi Sabados gabi og Domingos buntag programa na sa kini ang maayong balita. So kadtong mga pangutana nga nag-abot
sa programa sa Maayong Balita, panahon na nga maibanan pud na ang mga pangutana ana. So sa Domingo na lang sa gabi Brother Mamer o kon Mamerto Cabrera nga ato tubagon to ang imuhang kuan, imuhang kanini ang pangutana nga ato lang mo aron straight ba, no? Aron largo na ang pagkuan kay og ato gud ni karon kay mo magina ato tubagon man nato dayon og ato gid ni karon nga kuan maputol ni siya tungod kay Bernis maron unya ugma sa gabi ang kining Maayong Balita og sa Domingo sa buntag. Daghang kayo salamat Brother Mamer ako Mamerto Cabrera. Well, ato ning basahon ning text message sir. Pangutana gihapon, no? Di na lang ni. Well, patay kon. Sir, mo great lang ko og happy birthday. Kang Ye og happy listening pod kang Lolo Mateo nga kanunay nagsunod aning inyong programa. Manglok ni Trabadayon is bukton sa iyang mga apo sir kung maglangas-langas na kay di siya gusto nga may saba panahon sa inyong programa. Dagang salamat sa pagbasa sir si Renilin Daini. Okay, dagang salamat Renilin sa inyong pagsunod kanunay sa atong programa, no? Okay, kana bang tao nga magsigig pangyamid kung ipasabot ang tulong sa Dios? Unsa na siya brad? Tao na nga gigiyahan sa espiritu o gigiyahan sa yawa? Okay, pangutana man na, no? Pero ang tinuod paggasulti, tulong na ganis Ginoo unya kontrahon sa tao di gid kapaabot nga ko ana kana na ang espiritus Ginoong nagiya ana iya gid na sa yawa, di ba? So simple ra magid na. Okay. Maayong gabi ninyo upat diha brad. Tuluro mi ron namino na pud ko diri sa barangay Kabintan, Ormoc City. Mugreet ko diri sa akong family gikan ni Jared Espilita. Okay, dagang salamat Jared Espilita sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga programa. Nga patay basahon sir mag-as pangutana gyapon so di nato ni pa matagaan og atensyon karon. Well, sa dili pa si Brother Libby mag-iban sad og pipila ka mga text messages diha sa iyang cellphone ay palihog ra kog li diha pastor sa atong mga viewers kay basig mo reload na pod unya hinuona niya kadtong ilang mga message dili nato mabasa pa. Okay, salamat Brother Jono. May gabi day sa itong mga suking tigpaminaw nga naabot sa itong Sibya, True Radio, gingon man sa itong mga higala o mga nagsunod sa itong programa sa Facebook Live na tagabi. Welcome ka muna ining usa ka oras o takna natong tulumanon din sa kahanginan. O karon din sa atong monitor, atong nakita diya karon nakig-uban nato sila si Gileo Pakana. O niya diya siya message nga gipaabot ni pray for the upcoming debate on Sunday between SD and RCC unclean food. Gileo Pakana niya ang affirmative RCC. Okay no? Niya diya usab si Remedios Dehito. Diya usab si message, good evening and happy Sabbath ninyo mga brad. Sige, jud mi paminaw sa inyong mga mensahe ninyo. Okay, salamat no. O niya diya usab si Gileo Pakana gihapon, diya usab si message, advance happy Sabbath. O niya diya usab si Sister Silsa Tirana Leyte, na nagbasiros placer, diya usab si message. Kining Leyte apelyido ni dili na lugar. Okay. O diya usab si message, happy Sabbath to all. Niya diya usab si Mylene Dignos diya sa Patag. Diya usab siya message, good evening ninyo tanan diha, happy Sabbath. Niya diya usab si SD Adventist, good evening pastor, happy Sabbath sa inyo og sa naminaw sa inyong programa. Happy Sabbath usab sa Rubas family, Koyos family og Kumidiro family.
Happy Sabbath kanatong tanan from Mambahaw Church. Greetings. Niya diya sab si Nelia Umulon, diya sab si message. Happy Sabbath ninyo Pastor og Brad John og Brad Libby. Niya diya sab si Brother Joseph Kimno. Mayong gabi usab diha kanina sir Pastor Merjan at Pastor Joel og sa tanan nga naminaw og nagtan-aw sa live. Karon malipayong pagpaminaw mga igsoon og salamat sa kanunay sa inyong pagpaminaw. Padayon ta mga igsoon bisan pa sa atong pagtuo og pag-alagad sa Ginoo. Lahutay ta padayon ta dalaygon sa kanunay ang atong buhing Dios sa kanunay og salamat sa pagbasa Pastor and God bless. Happy Sabbath sa tanan. O nga diya usab si Ritisa Mort, diya sab sa message. Good evening brothers, Happy Sabbath. O nga diya sab si Rose Balag, dinhini sa dakit na siguro ni or Kabangkalan, Kabangkalan. Diya sab sa message. Good evening brothers and sisters in Christ. Happy listening sa mga members sa Kabangkalan Church, Bugo City. Happy Sabbath. Okay, Happy Sabbath no. Nya karon pa ko kita nimo Rose Balag sa imong message unya nakadungog lang ko nimo sa programa ni Brother Arnold kada hapon. Unya diya usab si Desiree Lial, diya usab sa message. Good evening po. May gabi isa ninyo diha Ma'am Desiree uban ni Ma'am Rohama Lial imong mama. Nya day sumpay and Happy Sabbath. Okay, Happy Sabbath po no. Nya diya usab si Brother Merjon nakiguba nato karon. Ay Pastor, where are you now? Diya sa message, maayong gabi paki-greet ko ka Chimmerly Kabagi sa iyang birthday. Absent sa ako. Birthday dairo ni Chimmerly Kabagi. Happy birthday. Happy birthday, Chimmerly Kabagi. Niya diya sa message, Sister Silsa Tirana Leyte, happy watching and happy Sabbath. Alia Valizado Nilio from the other part of the world. Okay, salamat kay no. Nya katong mga viewers nato ron nga wala nag-send og message, ato lang tong tingbon niya og basa sa ato ng panahon sa pagtubag sa pangutana. So ako ihatag og balik ang panahon diyan mo Brother John. Okay, Brother Levi, mas maayo siguro nga imo sa lang hawan-hawanan ug gamay kayo ng imong cellphone diha. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga ug mga hinigugmang tigpaminaw, mga hinigugma nato nga mga viewers no. Sa bisan diin nga bahin sa kalibutan karon nga nag-view sa ato nga FB live. So kamong tanan, welcome. Unya pwede mo maka-message sigala sa ato nga number sa 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Kana kung naamoy mga importante nga greetings or kaha naamoy mga pangutana or gusto mo mo-contribute mga higala pagtubag sa pangutana nga atong entertainon dinhi. O ni alang sa atong mga higala sad nga wa pa makasulay og view lantaw sa atong program sa atong live. So i-search lang niyo sa inyong Facebook higala. I-type lang ang DYCM Bugo Adventist. Ako sabihin DYCM Bugo Adventist. Pag type niyo ana, pag okay ninyo, kita niyo higala ang DYCM Bugo Adventist no, ang atong live program. So parang makakita sa mo, niyo maka-message po higala din sa atong Facebook live no. Naamoy mga ikatampo or unsa inyong mga mensahe, amo na nga basahon mga higala. Welcome na namo dinhi sa atong tulumanon. Okay na lang atong basahon. Si George Diayni of Bourbon, Roman Katoliko, tigpaminaw gihapon midiri. Kay sipa man kaayo ang DYCM diri. Salamat usab Bro Lebe. Kay salamat nung asa dapita sa Bourbon ang inyo Brother George no. Salamat nga tigpaminaw ka o niya doon na kay daghang mga kanta nga imo nga natiman-an sa mga kahigalaan nga isdae no. Gabiin Bro, mutana ko nimo naabay text sa Biblia nga naghisgot nga ingon ayaw kamog pangandoy sa butang madunot ra. Okay no. Ato niyo nang tik-apon mga higala.
Kini pa ito basahon, maayong gabi ninyo diha mga brad. Nagposisyon na sad ko diri sa among payag naminaw sa inyong programa matag hapon. Kunya salamat pod kaayo ni Brother Boyax nga gihimo niyang video, no? Gihimo niyang video ang pagpaminaw kanunay sa atong programa. Salamat kay Brother Boyax. Niya ato rin ipasalamaton ang nag-send pod og load kaganiha nga 50 pesos o kinsa man galing, pero ang Dios uwa matago sa pananaw sa Dios. Ang amo lang paghinaot nga ang Dios magpanalangin kaninyo, no, sa ato makikilaan nga di na sila yung mga contribution pinagi sa pag-load sa atong cellphone. Sayon sila nga marag crisis karong panahon na. Crisis sa atong mga financial, no, bisan ka didire gibatyag sabig ka krisis sa atong kapanahonan. Ang ilang magadian ni Brother Lebo na agad sa ilang kasing-kasing mutabang sila sa buluhaton sa Ginoo, pero ipaagi na lang sa ingon ani tungod kay bisan tuod ingon ini lang pero bililhon na kay gud na sa Ginoo. Kay sa Mateo 10:42 di man kawad-an og balos ang tawo nga nakahatag og usa ka kabo nga tubig sa taong nagdalas maing balita. So gibati nila nga sa kagamay na lang sa panahon ron, malipay na lang pud sila nga doon na sila'y participation dias buhat sa Ginoo sa sama ani nga paagi sa paghatag lang og mga load. Kay kining load nga mag-abot sa ato wa nato ni ginagamit sa mga tinunto, no? Gigamit ni sa mga kinini ang inunta hug na lang ni ba og kanana ang cellphone Bible study mo lagi na diha ra pod kutob kay labi na sa pagkakaron gupod pending ang atong mga schedule tungod sa problema sa pandemic. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Lebe. Anto ta mga higala sa kuaning Brother Mamer o Brother Mamerto sa gipaluap nimo nga pangutana sa pangutana nimong gitubag kagabi nag-text na ko nimo pero wala ka nag-reply, nag-miss call ko, nag-ring, so it means to say I'm sure nga ang akong text na receive nimo, pero para siguro gyud ako kang paibawon sa maog hapon nga kisulti ko naman ni ganina Domingo sa gabi atong tubagon ang imong pagpaluap sa imong pangutana nga gitubag nato kagabi. Well karon adto ta sa lahi na lang, so ako ning tiksan unya naka-reply no maay magani kay wa pa pud siya mag-ilis og number, no. Nagpabilin siya sa iyang number nga nagdugay kay og nag-ilis pa di na niya ma-receive ang ako nga pagpahibaw nga tubago na ang pangutana. Well ato ning basahon o niya okay. Maayong buntag sir sa inyong programa sa radyo. Si Joselito Cabrera ni mangutana ko sir, og dunay tao nga magpabunyag sa inyoha, makasala ba di ay mo og inyo bunyagan bisan walay Bible study? Thanks a lot. Okay, daghang salamat Brother Joselito Cabrera, no. Asa man ang imuhang kuan, asa man ang imong pamilya nagikan kay sa Mandawi na ako'y mga classmate gyud nga Cabrera, taga Mandawi ka ba, no? Akong balikan niha og imuhang gipangutana. Maayong buntag sir sa inyong programa sa radyo. Si Joselito Cabrera ni mangutana ko sir, og dunay tao nga magpabunyag sa inyoha, makasala ba di ay mo og inyo bunyagan bisan walay Bible study? Thanks a lot. Daghang kayong salamat Brother Joselito Cabrera, no, may tungod aning imong pangutana. Well, gamay ra maning imuhang pangutana, makasala ba mi og bunyagan o kon bautismohan kana gong bunyag Espanyol man na nga sinultian, kinatsila na, o kon sa English na baptize, sa Tagalog binyag, o nya sa Espanyol na siya kinatsila bunyag, o niya
sa Hilonggo pa na bautismo or pagpatugmaw, no? Mahitungod niya na wala mangyoy kuan, wala masagyoy specific nga makita nimo sa Biblia out of 31,173 verses throughout the Bible. Wala gid kay mabasa nga specific verse or text nga nagsulti nga og bautismuhan nga walay Bible study makasa. Ang amo lang gyud dire kay pila namang gyud ta naka-receive og text ngani ni apag gyud gani ni o pa man ni ma-delete ning text nga kuan ni as akong cellphone nga og magpabautismo bisag way Bible study, pwede ba? Naay ko ano, naay iyang pangutana kuan good PM Bro John, muas lang unta ko nimo og okay ra ba magpabautismo sa SDA bisan dili na magpa-Bible study tungod kay always naminaw og nagsunod sa inyo programa sa radyo kada adlaw ug nakasabot na sa mga pulong sa Ginoo. Salamat. No, balikon nako, wala gyud specific nga verse nga nagpasabot nga og ang tawag bautismuhan nga walay Bible study makasa ta. Pero ang buot lang namo ipahangop og ipasabot dinhis kahanginan nga kinahanglan nga musunod og musubay gyud ta sa proseso. Kana manggong pag Bible study bilang na pundasyon sa imong pagtuo human ka mabautismuhi mga lagad kas Ginoo. Kay kung larguhan pod ka god og bautismo unya wa ka matudloi, wa gyud na mahisubay sa proseso nga gitudlo sa Biblia. Kay ang Biblia nagpasabot nga una ang tao pagabautismuhan kinahanglan tudluan una. Unang-una, si Kristo nagsulti siya sumala sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 14, namulong si Kristo nga matod pa niya og kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan sa pagpamatuod sa tanang kanasuran og unya moabot na ang katapusan. Busa kining maayong balita imong malantaw nga daw mauni ang atong mahimong barometro sa katapusan sa kalibutan kung ikawali na ang maayong balita sa tibuok nga kalibutan. Si Kristo ana nagsulti nga gisulti niya, and this gospel of the kingdom shall be preached into all the world, unto all kindreds, unto all tongues, and then shall the end come. Moabot ang katapusan human ikawali ang maayong balita ngadto sa tanang kanasuran, katawhan ug pinulungan, unya moabot na ang katapusan. Well, imong gihisgutan ang bunyag o kon bautismo gikan gihapon ni sa baba sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pagwali gikan man na kang Kristo. Yang baba mo inamulong unya dinhi sa Marcos Kapitulo 16. Kung atong tan-aw ni ang Marcos Kapitulo 16 kay ni aman ni ang but na mong ipahangop baga nga musubay ta sa proseso, pero wa pod gyud kay makita nga bersikulo sa Biblia nga kun ang tao bautismuhan nga dili ma-Bible studyan makasa ang nagbautismo. Mismo si Kristo nag-ingon siya sumala sa Marcos Kapitulo 16 versikulo 15 og 16 nag-ingon, og siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kalibutan. Ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Timan nga nagsunod dinhi ang pagtuog bautismo, pero ang gihisgutan una ang pagwali sa maayong balita. So before ang tao siya pagabautismuhan, ang una niya nga makita mao ang pagwali sa maayong balita. Unya sa diha nga ikawali ng maayong balita ug mutuo siya, matupa ang mutuo og magpabautismo,
maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Karon sumala sa mga gipasabot dinhi sa Biblia, no? Nga ang bautismo himuon kana human ang tao matun-an, human matudloan. Pamatii ragod dinhi sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 18 hangtod sa 20. Mayo ni Brother Joselito nga mahibaluan mo nga daan kung unsa gyud ang proseso sa tao una siya bautismuhan. Niya nag-ingon dinhi. Og si Jesus miduol og miingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta, busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Timan ang panag-uban ni ining bersikulo sa gisgutan sa tulo ka persona sa usa lamang kapag ka Dios nga naghisgot sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Akong balikon kining 19 nagingon, busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Manglakaw nya himuan ninyong mga tinun-an muna nga tun-an usa. Ang tao dili man mahimong tinun-an kung dili siya katun-an. Tun-an ba tudluan, but ipasabot Bible studian una siya. Unya nag-ingod dinhi nga matud pa sa himuang tinun-an tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kung imong hulagwayon dinhi, timan-ing naghisgot kini sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo nga maoy igabautismo ni adtong tao nga natudluan na sa pulong sa Dios. Pero kinsa man gyud di ay itong taong tudluan, kinsa bautismuhan, kay lagi bautismuhan man sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. O maguna ang pagtudlo Bible studian, human matudlo bautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pero kinsa man ang kwalipikado angay ubagay nga pagabautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Brother Joselito, pamatii kini ang bersikulo 20 nag-ingon nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo og tan-awa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Timan nga kinig yung mga puntuha inyo na nga seryosohon nga ang tao kinahanglan siyang pagabautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, pero bago mahitabo na tudluan una siya. Nan human siya katudlo kinahanglan siyang pagabautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Unya nag-ingon ang 20 nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Buti pasabot nga ang tao pagabautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo, tudluan sila sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Nan unsa may itudlo nga kasuguan diha sa Ginoo nga moingon ra man didto ra sa Israel, wala tay labot. Unya mo ibon pang pangatarungan ang uban panahon ra na ni Moses. Ingon niya na kataphaw o kamabaw nga mga rason o katarungan sa mga tao nga walay tuyo sa pagsutuman sa kasuguan sa Dios. Di modo nga ang Biblia nagtug-an nga ang taong wa magbantay sa kasuguan bakakon og walay kamatuoran, sumalas ng Juan 2:4. Og nga tungod niini tin-aw ang gipasabot sa Biblia nga ang pagabautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo kadtong natudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Pero tan-awa, gituman man tuod ang bautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pero wa tudlo sa pagtuman sa gisugo sa Ginoo. Sa wa pahing bautismo gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Human na bautismuhin nagkaon ra gihapon. It means wa gyud kabaguhan og kausaban
sa wa pahing bautismuhi gilapas ang adlaw igpapahulay, human na bautismo gilapas lang gihapon, meaning way kausaban ug way kabag-uhan. Nganong nahitabo na siya tungod kay wa tudloi sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Ingon ni ana kahapsay kaklaro og tinaw ang pulong sa Dios. Karon may tungod sad sa bautismo o bunyag, no? Wala may record dinis Biblia nga gagmayng bata ang bunyagan or bautismuhan. Og ikaduha pa, angay natong mahibaluan nga ang bautismo sa natudloan na, sa napasabot na nga pulong sa Ginoo, dili tungod kay mohisgot lang bautismo o niya pag ingong magpabautismo, bautismuhan bisag wa kasulti na may tao na nga padesisyonon ka kay dayog basa ana na ang Roma 16 Marcos 16:16 ang mutuog magpabautismo maluwas, ang dili mo tuhok masilot busa pa isahon dahil kakinsa ninyo dihay na ay pagtuo. Pag-isa nimo diretso ang bautismo. Diretso ang bautismo, dili na maoy gitudlo sa Biblia nga larguhan og bautismo. Pamati ra gyud kining gihisgutan sumala sa buhat, no? Sa gihisgutan dinhi sa buhat kapitulo 8 kung ato ning basahon nini buhat 2:36 ngadto 41 pamatiin ninyo ni unsay gihimo dinhi atong tan-aw ni. Busa ang tibok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayod nga sa Dios Jesus gihimong Ginoong Kristo, ang Jesus nga inyong gilansang sa cross. Gisulti kini sa mga apostoles ni Apostol Pedro ngadto sa mga tawo nga ilang gisultian, ilang giwalihan. Mga tawo gani dagko na dili gagmayng bata. Nagingod dinhi ug sa ilang pagkadungog niini gisakitan sila sa kasing-kasing ug kang Pedro ug sa ubang mga apostoles. Sila nangutana nga nanag-ingon, mga igsoon, unsa may among pagabuhaton? Bisan mibati sila og kasakit diha sa ilang kasing-kasing sa mga pulong nga ilang nadungog og nabati kang Apostol Pedro, pero naa paghihapon sa lugar ang ilang mga panghuna-huna og kinaiya tungod kay imbis ilang kontrahon ang mga apostoles kay nasakitan sila, ang ila hinuong gipakisayran nag-ingon, mga igsoon, unsa may among pagabuhaton? So ni ang tubag ni Apostol Pedro sa 38 nagingon, og si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo og pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Ang bautismo di ay alang sa kapasayloan sa sala ug pagdawat sa gasa sa Espiritu Santo. Busa kon ang tao naghuna-huna siya nga siya dunay sala og kining sala gusto niyang mapasaylo, wala gyud siya laing himuon nga desisyonan mao ang pagpabautismo. Kay matud pa ni Apostol Pedro, naging paghinulsol kamo pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Busa kung gikinahanglan mo man nga mapasaylo ang imong sala, kinahanglan ka gayod nga magpabautismo. Pero og dili, matud pa sa Marcos 16:16 paghukman sa silot. Unya pamatiig kini kuno ang gihisgutan dinhi sumalas 40:41 nagingon. Og sa daghan pang mga pulong siya naghimog pagpamatuod. Mao lagi na nga bago ang bautismo, ang mga pulong iunsa una sa iya ipamatuod una, itudlo, isulti, ipasabot na nagingon din og sa daghan pang mga pulong siya naghimog mga pagpamatuod. Mo ni gihisgutan nga ang pulong sa Ginoo ipamatuod og kanila miagda siya nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan ning sukuhay nga kaliwatan. Niya dayon sa 41 nagingon, og unya gibautismuhan kadtong mga misagop sa iyang pulong. Timan nga ang gibunyagan or gibautismuhan kadtong mga misagop midawat sa pulong sa Dios. Unsaon man nila pagsagop o pagdawat sa pulong sa Dios kung ang tao diretsuhan na lang og bautismo nga dili mag-agi og Bible study.
Ngani aron na pagsiguro bisan pag na ay mag-text dire nga magpabautismo sila kay nakasabot na sa ila pulong sa Ginoong sige nilang paminaw di na lang magpa-Bible study ato pagihapon silang gidasig nga magpa-Bible study gyud kay kung nakasabot man gani gyud sila sa ilang pagpaminaw dinhis programa sa radyo mas lalo gyud nga madagdagan ang ilang masabtan kung dunay personal Bible study. Well, sa atong gibasa dinhi matud pa og sa daghan pang mga pulong siya naghimog pagpamatuod. Unya nag-ingon dinhi matud pa nagiri og unya gibautismuhan kadtong mga misagop sa iyang pulong. Nganong nasagop nilang pulong sa Dios kay gitudlo nila og niadtong adlaw may 3,000 ka mga tawo nga nahidugang kanila. Wa mag-ingon nga niadtong adlaw may 3,000 ka mga bata nga nahidugang kanila. Hinumdumi ang kasaysayan sa usa ka eunuko gikan sa Jerusalem paingon sa Ethiopia nga mao ang sinaliga ni Rayna Kandasi dito sa Ethiopia. Samtang dito si Jerusalem nagsimba siya pauli sa Ethiopia, nagsakay siya sa kalisa sumala sa buhat 8:26 ngadto sa 39. Wa man kasabot kining tawhanaa sa iyang gibasa sa basahon sa propeta nga si Isaias, busa ang espiritu misulti kang Pilipi nga naay taong nagsakay sa kalisa nga wala makasabot sa iyang gibasa, umuban ka kaniya. Busa si Pilipi mibagat sa tao diha sa dalan nga nagsakay sa kalisa og nag-ingon siya, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Matud pa sa maong eunuko, unsaon nako pagkasabot kung walay tao nga magpasabot? Busa kinahanglan gid ang tao pasabton. Nan og dili na lang Bible studyan, ritual bautismo, unsaon pa man pagpasabot. Og niadtong panahona gisultian siya gyud ni Pilipi og unya sa ilang panaw kanang pulong panaw layo na nga dapit. So gikan sa Jerusalem paingos Ethiopia, nakaagi sila diha sa dalan og tubig og unya miingon ang maong eunuko, tan-awa ana ay tubig unsa pa may kulang sa akong pagpabautismo. Og si Pilipi mingon, kung ikaw mituo kang Hesukristo, mahimo siya. Ako mituo nga si Hesukristo mao ang anak sa Dios. Gipahunong ang kalisa og si Pilipi og ang eunuko gibautismuhan ni Pilipi. Matud pa og sa nabautismuhan na sila mihaw-as dayon gikan sa tubig. So ang bautismo alang sa dagko na nga tawo nga nasultian na pasabot sa pulong sa Dios na Bible studyan ug unya diha pod sa daghan nga tubig kay mihaw-as man. Tungod niya na Brother Joselito, unta ang pulong sa Ginoo imong nasabtan ni ining mga panahona, kung naa pag gyud medyo murag alanganin ka, pwede imong paluapon, mutis gihapon ka og otro. Salamat. Well, sa dili pa maghatag og dugang pa, ipalihog ragod ko Pastor og Lili og naabay mga bag-ong mga viewers. Okay, salamat Brother John no. Nya adya ubay-ubay gyud So unahon lang nato ni og basa ang mga nag-view nga wala naghatag og message no. Igo lang nag-view unya na likes. Kay katong mga ni-view nga wa gyud ni like or wa nag send og emoticons, di gyud to nato ma-recognize mao nga naghangyo mi kaninyo sa makanunayon nga mag-view gani mo, pwede lang mo mupindot bisag like na lang o kanang heart baka diha aron ma-recognize mo namo. Okay, diya nakig-uban nato karong gabi una sila si Ma'am Rutsini Linganay diya sa Tabugon. Onya diya usab si Engineer Ernie D. Catayas sa Dubai. Diya usab Sister Sil sa Tirana, Leyte. Sa Australia diya usab si Ma'am Jing Oslington. Diya sa Napog, sa Patag si Mylene Dignos. Diya usab si El Silong, Gilir Pacana, Edward Generis sa Lambusan, Danilo Akot Mendoza sa Canada, Shirley Fuentes Alcontin sa Kaduawan, Angelic Melanie Montero. Diya usab si Melter Albarico Ogoy, Richard Etorma, Desiree Lial, Aida Tirana, Kyle Mi Pagubo, Kim Brian Binag, Richel Eitang, Riste Bustillo, Carl Anthony Bernaldo, diya sab si Jesopat Madhos, Min Chavez Ranises, diya usab si Risilda Hihapon Panis, diya usab si Jolan Villamor,
Rusda Kaumiran, PJ Colastre, Roswell Katorngoho, Roger sa Agondo Raico, SDA Sidio Jenny Bukar, Dausab si Prince Ellis, Dausab si Smith Lane, Ryan Armonte, Elvira Leite, Vincent Vistar, Jolina Dalaguan, Myla Bransuela, Jay Pahid, Christine Lay Maglasang Naval, Lia Valisado Nilio, Ritiza Mort. Onya diri sa atong mga nag-send og message diya karon si Richel Itang, diya sab siya message Happy Sabbath from Taguig City. Onya diya sab Sister Silsa Tirana Leyte, Happy Sabbath, maayo kaayo ang Ginoo kay nag-watch. Ako ang manghod nga si Elvira Leyte, si Ixer dayni. Okay, salamat no. Onya diya sab si Brother Joseph Kimno sa dakit na si Sister Rose Balag Pastor. Mao nang tawhana nga kadtong akong gibanggit diha sa among nga among giagak iyang pagtuo sa pag-alagad sa Ginoo aron madasig siya pag-usab. Happy Sabbath Sister Rose, salamat sa imong pagbiyo. God bless. O diya sab si Sister Richel Itang, diya sab si message birthday ko akong mama nag-birthday. Lalaki na pastor, si Rachel Itang tagadaha diot na San Isidro Leyte. Lalaki din Yes, mo po na akong pagunahuna sa una while nga nag-text me. Lalaki na, batanon pa na. Okay, sorry kayo no na sipya ta pag-identify. Okay, diya karon nakiguba nato nya great siya og happy birthday sa iyahang mama nga si Rotilia Itang. Onya diya sab si Myla Bansuela na si message Happy Sabbath. Diya sab si Elvira Leyte watching from Taguig City. Onya diya sab si sumpay message hi pala sa kuya ko na si Ixer Leyte and kay Ma'am Silsa Leyte. Diya sab si sumpay sa message Happy Sabbath day po, God bless. Diya sab si Lia Valisado Nilio, Happy Sabbath Ma'am Silsa Tirana Leyte. Diya sab si J. Descaminto. Diya sab si Angelic May Montero, Happy Sabbath sa tanan. Diya sab si Rosindo Sapanta. Diya sab si message mayong gabi sa inyo pastor, Happy Sabbath, God bless. Diya sab si sumpay si Bar Joseph siyang message kagani ha. Igsoon kabahin niya ng imong pangutana nga makasala ba ang tao nga mabautismuhan kung wala pa ma-Bible study dili igsoon kay wala record sa Biblia nga sala apan kung hisgutan ta kana ang bautismo igsoon kinahanglan gayod nga tudluan usa sa Biblia sa pagkaon sa napulo kasugo og sa tanan nga naa sa Biblia. Human ka matudluan sa Biblia kung midawat naka diha na ang bautismo apan kana kung imong kagustuhan kay ang bautismo igsoon sa timaan sa paglimpyo sa imong kalag daw paghugas kay dili man sama sa kadaghanan karon mga bata ang bunyagan ug ang uban mutuo lang kang Ginoong Hesus luwas na bunyagan dayon apan kung atong itandi sa Biblia sukwahi gayod kayo igsoon apan sa patakaran sa SDA sa dili pa siya bunyagan pasabton usa sa Biblia human siya bunyagan kay mauman anaa sa Biblia apan dili ang mga batang gagmay kun dili ang dagko sa SDA igsoon dili gyud mo bautismo kun dili matudluan sa Biblia kay mauman sad ang naisulat. Salamat sa pangutana igsoon, God bless. Okay, salamat Brother Joseph no. Nya diya sab si Rock Gravel, diya sab si message good evening pastor, Happy Sabbath watching from Mandawi City. Diya sa message si Angelic Millie Montero, Happy Sabbath sa tanan nga nagapamati. Og pakigreet usab kay Papa Dante, belated happy 50th birthday kagahapon. Regards ko sa tanan nga taga Sitio Mambahaw, Sitio Barangbang. Og maayong gabi usab sa inyo Kuya John, Kuya Libby og Pastor Tirana. God bless. Jesus is our hope. Onya diya sab si Riboy Beronas Tirana watching live from Kaduawan. Okay, salamat sa inyong pag-view sa Kaduawan no. Onya diya sab si Angelic Millie Montero, salamat sa pagbasa pastor. Okay, salamat sab kayo.
Okay mo ato ta sa unahan sa paghatag og dugang pagtagad may tungod sa pangutana nga gisgutan may tungod sa pagbautismo nga kung wa kuno ma Bible study makasala ba? Dinhi sa Biblia manghigala wa man gyud nagsulti nga makasala, di man gyud specific nga makasala, pero ang kana nga pagsulti or paghisgot nga Bible studyan or tudluan sugo na sa Ginoo. Mao na iyang pagsugo alang sa mga tao nga mo participate sa buhat nga gipasugdahan niya. Onya ang una niyang gipangsugo mao tong gisilik niya nga mga apostoles. Onya gikan kanila hantod sa atong kapanahonan karon way exempted nato ani. Dili kay ang mga pastor lang mo'y muwali, mo Bible study, dili kay ang mga liman lang mo'y mo Bible study, kung dili kitang tanan nga may pagkupot sa balaang kasulatan o kon dunay kanang igo ng katako sa pag Bible study. Bisag dili gid kayo ta igo nga master mo Bible study, pero kung gusto gyud tang magpagamit sa Ginoo nga mag Bible study ta, okay kayo kay mao na ang sugo sa Ginoo nga tudluan usa bautismuhan. Kay daghan baya karon mga higala kung atong nabantayan sa wa pa bautismo palahubog kayo sa dihang nabautismuhan maulang gihapon no, wa man matudlo sa insakto nga proseso. Onya kung natudloan man wa pud siguro naminaw ingon na onya sa una sa wa pa nabautismuhan kusog kayong manabako, onya sa nabautismuhan maulang gihapon. So gikinahanglan gyud higala no nga itudlo gyud kun unsa ang gisugo sa Dios diha sa balaang kasulatan. Ato lang kunong hatagan og sampol, di lang kay nakutas-on kay mubo na lang tong panahon. Dinhi tas panahon nilang Pablo og ni kini ni ang Silas no. Sa panahon nga didto sila sa Pilipos gibilanggo ni sila mga higala. Unya kining ilang pagbilanggo ato ning mabasa sa kapitulo 16 sa buhat, pero di lang kay nako kanang tagsa-tagsaon pagdetalye kay aron di kay tamalangan. Kini sila mga higala gibilanggo ni silang duha si Pablo si Silas. Unya didto sa bilangguan dunay nagbantay kanila, magbalantay ito sa bilangguan. Unya sa tungang gabi mga higala dunay makusog kayong linog. Unya niadtong linoga ang tanang trangka sa mga kinini ang prisuhan nga abli. Og sila si Pablo Silas wa sila manggawas sa prisuhan, wa sila manggawas dito sila nimutangan. Gani kay kadtong maong nagbantay mga higala nakatulog man og sa paghigmatan niya perti namang abliha sa tanang mga pultahan, nagtuo siya og kininiang nang layas na tanang mga piniriso. Pero sa diha mga higala nga magbigti naon ta siya, magtubok siya siyang kaugalingon. Gitawag siya ni Pablo ni Silas nga ayo nagbuhata kay kaming tanan di arami sa sulod. Unsa man kay sulod ni tabo? Mi kanaog mga higala or miduol ngadto kang Pablo kang Silas ang maong jilguard o magbalantay sa prisuhan. Atong mabasa detalye diri sa buhat 16:26 hangtod sa 33. Unya dinhi mga higala ko magbasa sa 29 nagisgot og siya nangayog suga og milayat paingon sa sulod og mihapa nga nagkurog sa tubangan ni Pablo og ni Silas. Unya unsa man kay nitabo? Ang bersikulo 30 nagingon og iyang gidala sila sa gawas og maingon kanila, mga senyores, unsay kinahanglang buhaton ko aron maluwas ako? Bersikulo 31, og kaniya mitubag sila nga nag-ingon, tumuo ka kang Hesukristo, Ginoong Hesus, og maluwas ka ikaw og ang imong panimalay. Ang 32, og ang mga pulong sa Ginoo ilang gisulti kaniya og sa tanan diha sa iyang panimalay. So gibabustadian, gisulti tanan ngadto kanila. Og padayon sa 33 mga higala, human nga nasultian sila ni Pablo og ni Silas, ang katong maong jilguard og katong tanan nga nasiyang pamilya, gibautismuhan sila mga higala. So, mao ra nang proseso gisunod nato onya. Mao po na atong buhaton kay mao manay gihatag sa Ginoo. Pero og kanang moingon na gid ta nga bisag wa ta maka Bible study onya naminaw sa programa, nag-decide na gyud ka, di mi kapugong ana mga higala. So di kay nakotason mga higala, akong basahon sa diri ato ang mga viewers unya ihatag natong panahon kang Brother Levi pagkahuman. Diya karon si God Binsig diya say message ang bautismo usa lang ka gikinahanglan sa tao aron makabaton og kalawasan. Diya si sumpay Marcos 16:16 ang mutuog magpabautismo ang maluwas. Akong ihatag dugang panahon kang Brother Levi.
Okay, daghang salamat Brother Joel. So, ang pangutana, makasala ba di ay mo kung magbautismo niadtong tao nga wa ma-Bible study wa matudloe. So, why records Biblia nga giingon makasala? Kay ang sala paglapas sa sugo. Pero matawag mo nagprotocol ba? O kanang naay mga procedure nga angay nga tandon or subayon, sundon sa dili pa ang tao bautismuhan. Hinoon na may mga kaso ingon niya na sama ni atong Brother John De Librado diha sa Tuburan nga sigig paminaw, dugay ra siyang sig paminaw sa ato nga tulumanon. Niya sig kontak sa ato dinhi, sig tawag sa mga pangutana matubag sad o niya kasabot gid siya. O niya usa siya ka buta ning decide siya nga magpabautismo siya. Musa kay magpabautismo magin siya, kasabot niya kuno siya. Motong girekomendar namo sa ako magwang ito sa Balanban, anya gi sultihan pod ang church elder sa Tuburan, gipangita ni siya dito sa bukid na dumduman nakitaan. Anya nakaila-ila sila. Moto nga decide bagid siya magpabautismo. So gi cross-examine sa mga elders dito sa mga doktrina. Tanang doktrina pagtulunan nga itudlo sa Adventist nga niya nasabta na gyud niya tanan. Busa kay nasabta naman niya tanan, way nahimong mga elder o sa pamay itudlo nga nakasabot naman siya. Gibautismuhan siya nga motong panahon na nga ngadto ni Brother John, si Brother John lang mo'y nakalahos tungod kay akong ugangan nga missing pod ni adtong panahon na. So ingon ni ana ang mahitabo ba na ay mga tao nga ingon ni ana nga decided pagpabautismo o niya nakasabot na. Nababastudihan sila gihapon. Kay kining atong pagtubag sa pangutana dinhi, atong pagpreach ni sa Radio Higala, Bible study man na. Oh, labi nagnaatay Biblia sa ato, gatamod ta, galista ta. O niya atong gisunod ang mga verses nga atong gihatag ni Bible study na nga nindot kay Higala sa Tupuloy-anan. Busa nindot gayo nga una ta mabautismuhan nga nasabtan gid nato ang tanan nga naman. Kaya ito mabasa maguda dinhi sa Mateo 28:19-20 sa Good News. Go then, gayon mo din nga, go then to all peoples everywhere and make them my disciples, baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and teach them to obey everything I have commanded you, and I will be with you always to the end of the age. Gisgutan ni, and teach them, tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Mo na'y ipasabot diha, mo nang kinahanglag Bible study, kay tudluan sila sa tanan nga gisugo sa Ginoo, kay di na sila Bible study ni gala. Human sila na bautismo aw lapas-lapas gihapon, wa magbantay si papahulay nga naman. Wa man kahibaw kung sa yang ipapahulay di pabautismo ra magditso. Wa kahibalo sa unsay makaon unsay dili, unsay napulo kasugo, unsay mga gikinahanglan nga ngay natumbuhaton. Munang importante nga sa di pa mabautismuhan, matudloan dito sa siya. O niya, usa niya na mutuo, o niya musagop siya sa mga gitudlo kaniya, o labaw sa niya na mudawat siya kang Ginusos, tuhuan niya ingon nga iyang personal manluwas. Munang kung nasabta na to na, nindot kaayo, tamis kaayo ang tagamtamon higala, dawaton ang bautismo niadtong tao nga nakasabot sa kamotoran. Wala naman tayo time kung ibalik panahon ni Brother Joel. Okay, salamat Brother Levino. Nga diya si Dondong Tikilio dos Tundungan sa isang message. Good evening ninyo diya Pastor Tirana, Kuya Levi o Kuya John. Happy Sabbath. So, anong tayo mga higala na itong Alfonso? Mga higala, mag-ampo kita among dalampanan ang makagagahon nga Diyos nga naa ka sa turunos kipasan sa mga langit. Dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong panalangini tanan nagapaminaw. Ginapangayo namo kini tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga among manlulowas. Amen. Mga higala, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higala sa kahanan The Bible. Okay, kini si Brother Levi Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel.
sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe